Yo, what's up guys? Today is ato tubagon ila mga pangutana guys. Bahala gamay ra. Ano tubagon ni? Nangomen on sila. Salamat nga nangomen. Mga pangutana. Awan na nangutana Kent Mitchell. Pangutana balik-balik ra taon. Og tubagon. Mga pangutana guys. Anong mobiya ang babae o niya na rin reserva sila? Wala namang giingon. Mobiya kaya sila na nasa reserva daan. Kaya para di sila mobiya o sa reserva kay mobiya sila na sila reserva para di sila makansi. Wala sa puli dayon. Ikaw magmumpuan ba sila biya na dayon animal. Mana mga babae? Mana magbanta juga kay mga kanta nga hayaan mo sila. Wala na sila totoo, lahat niloloko. Mana sila, banin ang kantaha. Kay, wala na chicks nga taroron. O, mabiya gina sila, nalagyan na reserva daan. Ang mabiya sila, o sila reserva. Buang, mas sila buang. Mana sila, mana yung tubag sa pangutanan mo, dong. Kent Mitchell. O, may kadang pangutan na, skuan. Saan ni? Maki. Mark Anthony Ortiz. Shout out on shorty. Uli na oy. May pangutan na guys. Nganong dali ra kayo makita og lalaki ang babae after sa tanan. #askjig. #askjilo. May pangutan na guys. Uy kay pangutan ng buang. Okay, may maoy lagi siya. Orang itanaw ko na, diba? Ito, nga nun, dali ra kaya makakita pag lalaki ang babae ko sa tanan. Nga na ginang babae, guys. Dali na makakita. Pero dili tanan. Pero dili tanan na. Na yung babae nga, dili agad kita. Samot na mga, may kayo mo control nga. Sa nga kapupon, dali ra. Say, mga professional tambol di. Yeah. Basta, mga tanan, dali ra din na makakita. Ang uban. Pero nga ibang nga, di dyan mangita, matagam na nga nasakitan, kapuya nagbalik, especially naman nagdugay, kapin na po yung tagbalik, yung nagdugay na, asa yung mga 1 year, 2 year, tinawag yung tagbalik, kapoy. Pero ang ban, makakita dyan siya, dayon mo sa biga-biga. Kumaran na ako answer sa yung pangutan na. Katulo ang pangutan na. Katulo na sa si Erika Jane Codera. Yan pangutan na nganong hilig mamiya ang lalaki sa o kabaw ngano pero uban sa ako mga nakita nasagaran yung mga lalaki ron fuckboy pero di nasa sa lalaki nga fuckboy sila okay huwag di mamadang babae nga ito sila dayo di sila patawag fuckboy kay sila nga isang babae huwag di ma-private so pero mamaya gina sila basta kamal na ko ano gumagtuslog igbot wala biyan na manaman manang kamo mababay amping mas mga laki ron pero dili tanan amping mas uban kaya guman yung luoy kay mo pero dili tanan na like na dili na ako kay ako unyo ni biya okay wala I'm a boyfriend material or husband material. Pumaratong tubag ni mo, Rika. And let's go to the next question. In summary. Siya gyapon. Kaya lagyan siya pangutan na guys. Kaya gamayan sa niya. Rika Jane Codera. Yung pangutan ng kadang pangutan na. Nanong di kay baw makontento ang mga tao. Dili tanan. Ba, hindi dyan na kaya ba makontento ang band lagi lami man minon dagang katan ang kwarta di ang kantulog pilang kwarta di ka makontento 100 ra daganan dyan mo pero og iskutan na gagawin dapat makontento dyan na kay mga kan pero hindi ba mga tao di makontento na pibanta makontento sana depende na sa tao kung makontento ba siya o di. And let's go to the next question guys no siya lang gyapon no hindi siya pangutan na no okay tambag ni among tambag niya din na pangutan na nganon dagag laki mamili gwapa
depende sa tao guys, kung tingnan sa tao dahil kung namili siya gwapa dahil no, kung yung standard gwapa yung piliun, hindi siya gwapa, matay may mo na dahil kung like yung ganahan, pero na may ibang tao nga okay na sa loyal na mo na pero sa ganun yung mga batanon rin tanon ako gwapa yung pangita dahil matay may mo na bayad gwapa yung pangita bayad. O gimana matubag ni mo dahil nakita ko ilang question rin na maoram ko rin na maoram dyan na maoram dyan ano yung storya maoram na pungutan na gamay kay pangutan na guys sunod sa part 5 ni pungutan na magdaghan kay daghan sa tubag niya Christian ba? Ay, Christian. Ini video na, dagang mo tubag ba? O, adar na ko to guys. Okay, gamay na pangutan na. And, don't forget to like, comment, subscribe. Ring mo na din yung bell. Adios!